Duha ka mga health worker nga kauban sa namatayang chief nurse sa Inapoy Community Primary Hospital sa barangay Inapoy, lungsod sa Mabinay, Negros Oriental, nagpositibo sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Pamigawas na ang resulta sa swab test sa mga medical staff sa Inapoy Community Primary Hospital, nagpositibo ang 47 anyos nga health worker nga taga-lungsod sa Mabinay ug ang 32 anyos nga nurse nga taga Dumaguete City. Apan mas dako ang suliran karon nga giatubang sa Negros Oriental Provincial Health Office kay bisan kung gi-lockdown ang tambalanan sugod ni atong Agosto 25 sud sa 14 ka adlaw human mamatay ang chief nurse tungod sa COVID-19, nakahimo gihapon paggawas ang 32 anyos nga nurse ug nag-overnight pa uban sa iyang uyab sa Lake Balinsasayaw. Ki-isolate na hinuon sa Inapoy Community Primary Hospital ang health worker ug ang nurse sa isolation facility sa Negros Oriental. Lakip sa gi-isolate ang iyang uyab ug ang nahimamat niini. Niadto siya, di ba, kay ano daw, kanang brownout in Dumaguete. So niadto siya sa Balinsasayaw with her boyfriend. Sa pikas bahin, nagpositibo usab sa COVID-19 ang 45 anyos nga babae nga person deprived of liberty sa Gihulngan City kinsa nasiko pa ni atong Abril. Subay niini gi-lockdown karon ang Gihulngan City Police Station ug way pulis nga gidid-an nga makauli sa tag-sa-tag sa nila ka mga panimay. So that's the reason why now our PNP Gihulngan is doing contact tracing on all persons nga naduol niya. Ang duha ka health workers ug ang usa ka PDL tulo lang sa siyam ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental. Naglakip ang bagong mga kaso sa 10 ug 12 anyos ug 5 ka locally stranded individual gikan sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Sa 137 ka COVID-19 sa lalawigan, 16 niini ang active cases, 117 na ang naka-recover ug upat usab ang nakalas. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.